Walay mga tawag ining mga tao or mga magwawali nga naa sa Amerika or gikan sa Amerika nga naay koneksyon sa mga apostol dito sa Roma ug sa Jerusalem. Kanang pagtuong protestanting nadawat sa mga Filipino dinhi sa Pilipinas, walay koneksyon sa mga apostol. Walay koneksyon sa iglesyang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang nagbitbit sa Katolisismo dinhi sa Pilipinas dili malilong ug sumala sa nalatid sa kasaysayan mao ang mga Espanyol. Ug sayod ta nga ang connection sa mga Espanyol nagikan gyud sa gitawag og connection sa Roma, and Roma to gitawag og Jerusalem. Nga naman kay ang pinakaunang apostol na kung diin nakaabot didto sa gitawag og Espanya, Saint Paul and Saint James. So, buti pasabot, kining maong mga tawhana nga gitudluan sa ato ang Ginoong Jesucristo sa pagpalapnag sa maayong balita na abot ni ining maong lugar ug nagtudlo mahitungod sa pagtuo. Ug kanang maong pagtuo nga gihuptan sa Espanya, again, mao lang pagtuo nga ato ang nadawat nga gikan gid mismo sa mga apostol kay lagi ang nagtudlo nga mga apostol sa Espanya mao man si San Pablo ug si Senyor Santiago. Apan kining protestante, mga sir ug mga ma'am, siyempre, mao man sila karon ang sigig pangatake sa ato ang pagtuo, sigig pangdaot sa ato ang pagtuo. Ano sa apod kaha nahiabot dinhi sa Pilipinas o asa pud dapita gikan? Ang atong tubag ni ana mga sir ug mga ma'am, niabot ang pinakaunang protestante dinhi sa Pilipinas early 1898 after sa Treaty of Paris. Ngano man kay sa dihang napildi ang mga Espanyol or gisurrender sa mga Espanyol ang Pilipinas sa ilahang gitawag og colony, sa dihang niabot ang mga Amerikano ani nga panahon, bit-bit pud nila ang protestantismo. And remember, walay mga tawag ining mga tao or mga magwawali nga naa sa Amerika or gikan sa Amerika nga naay koneksyon sa mga apostol dito sa Roma ug sa Jerusalem. Buti pasabot ang maong pagtuo nga nadawat kanang pagtuong protestanting nadawat sa mga Filipino dinhi sa Pilipinas, walay koneksyon sa mga apostol. Walay koneksyon sa iglesyang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kung walay koneksyon, maigo sila sa giingon ni San Pablo, Roma kapitulo 10 bersikulo 14 sa 15, ang giingon ni San Pablo, apan unsaon man pagdawat sa pagtuo kung walay magwali, ug unsaon man pagwali kung walay pinadala. So kung kining mga protestante nga niabot dinhi sa Pilipinas early 1898 after sa Treaty of Paris, buti pasabot wala ni koneksyon sa mga pinadala or gipadala nga mga tao gikan kang Kristo nga magwali sa maayong balita. So kung dito ta maminaw sa gipadala nga nagwali gikan sa atong Ginoong Jesucristo, makadawat tag pagtuo. Apan kung dito ta maminaw sa mga tao nga wala gipadala sa atong Ginoong Jesucristo or walay koneksyon sa atong Ginoong Jesucristo, so therefore dili pagtuo ang ato ang gitawag og madawat. Kung dili ang atong madawat, kabakakan. O kanang moong kabakakan, musangko na ngadto sa impyerno. Ngunang di ta pailad mga sir ug mga ma'am. Nga naman kay established ng pagtuong Katoliko, una pa niabot ang mga Amerikano diri sa Pilipinas. Una pa niabot ang mga Protestante diri sa Pilipinas. Buot ipasabot. Diha pa lang daan, pildi na kung ato ang sutaon ang ilahang gitawag o pag-claim nga sila mo itinuod. Nga naman kay again, kanang mga Amerikano nga mga Protestante nga naabot sa Pilipinas, way koneksyon sa pagtuo, iglesia, relihiyon na gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem ni adtong unang siglo. Munang di ta pailad, di ta di ta maengganyo. Dapat maengganyo sa ilahang tawag ining mga malamatong mga pulong kay lagi ang katugbang ni ana mao man ang impyerno. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Sanado Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.